everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hudas! Oh, may nanaog nga tulo ka tao nga nag-face mask. Oh, kamay ukon. Usa ka tao nga uhay nga nako ka. Si Papaturo na. Siya yun. Buang, mo ring dinagko ang kitaon. Kay pagpangidnap di ay ang iyang trabaho karon. Hey! Bangag sa ilong! Kanusa pa manilukatan ng insik nga mong gibantayan. Pila palang gani ka oras ang milabay nga nakidnap ni namo siya. Pero bangag sa ilong! Kibati na kong kalaay. Milampos man tuod mis pagkidnap ng insika. Pero nagkalasan sa migduha kaya kauban. Ang usa, napatay sa mga bodyguard. Pero si Dugor, akong gitiwasan ang bangag sa ilong. Kay lisod nagbiyaan pod nako nga samdan ug makasuka na hinuon namo. Magpasaylo ay lang ta Dugor. Unsaon? Ingon ini magyud ning atong kinabuhi ning pangita. Si GR karon. Unsa na kay kahimtang? Mugawas na to siya ugma sa ospital. Naunsa mago. Bangag sa ilong. Ibati kog tumang kamingaw niya. Unsa ka kung muduaw ko karong gabi niya dito sa ospital? Gusto, muduaw ko niya. Oy, si Colonel Martir. Hello, sir. Toro, kumusta si Mr. Gutchili? Okay raman, sir, ang bangag sa ilong. Gituma na mo ang imong gisugo nga injeksyonan og para pakatog. Aron dili magsigig langas. Wa na, sir. Dako na kayong bangag sa ilong, nakarelax na. Maayo. Bantaye yun din yung maayo, ha? Ayaw mo kumpiyansa ni bisan kinsa ang inyong makita o bisan unsang kadudahan niya sa palibot. Kunagan mo yung mamatik na niya, paibaw dahin ako. Oo, sir. Pila ka oras na ang pabuton. Kwarta na ng tawhana. Nag-negotiate na may pamilya niya na. Ug, madato kagyod turo kung malukat na siya sa tagtungod. Kay usa ka milyon ang madawat ni Muniana nga share. Usa ka milyon, sir. Pagkabangag sa ilong. Oh, usa ka milyon. Ngano dako ra atong paghamyan? Ayaw, sir. Okay na kay ko ana, sir. Usa ka milyon na ko na. Mamilyonaryo na deon niya ko. Aw, siyempre. Mamilyonaryo ka gyud dayon. Instantly. Easy money. Ninduta na, sir. Uy. Mao klaruha gyud ninyo ang inyong pagbantay ni Mr. Gutchili. Sir, oy. Higpit kayo ang among pagbantay diri. Sa dili pagani, baka abot diri, sir. Usa ka kilometro sa dili pa moabot diri side out. Doon na tayo look out nga makataho na to. Kung dunay kadudahan nga nagpaingon din eh. Very good. Very good, Toro. Pero, sir, may ihangyo unta ko. Iyan nyo. Unsa ka na? Bangag sa ilong. Muduaw unta ko sa akong anak nga si JR dito sa ospital. No.
Dili pwede, Toro. Bisag kadiyot lang kayo, sir. Imingaw ko siya bag kong anak si Roy. O sige, mingaw. Nagbinayot ka? Nausa ka ba? Kadiyot ra kayo, sir, lagi. Kadiyot ra Sige, kayo. kaingon ko na, dili pwede, dili pwede. Pero, nga naman, sir. Mangutang ka gano? Toro, abin mo. Nikuhaan og CCTV footage ang inyong pagkidnap ni Mr. Goodshilly dito sa National Golf Club. Wala na kaso atong duha mo kakauban kay namatay man. Ikaw na lang. Dili maayong magpasaya-saya ka. Kay mamiligro ka yun. Pero, sir, waman maklaro ang akong naong ato, sir. Nagmas man ko. Gamiton lagi nato ang atong utok. Dili may mo kumpiyansa. Kay sa uban ninyo mga pagpanulis, sa bangko o sa uban pa ninyo mga lakaw, nagkuhaan gihapon og CCTV footage. Mga ngayong kalimot, naglihok ang Intelligence Division aron mailhan mo. Way kumo sa managana, di ba? Ay, Pero human ini, human malukat sa tagtungod si Mr. Goodshilly. Ha! Bahala ka nag-asa ka! gentlemen, may mo bag maghilom ta? Tanaw mo sa screen. Na, tutukin ninyo. Nakita ninyo sa mga nakolekta ug natigom na tong mga CCTV footage sa mga nakilain-laing krimen nga naitabo dinhi sa atong rehiyon. Ang belt sa mga players, sa taong mituli sa bangko, sa mga pawn shop, susama da, dili ba? So, gentlemen, makakonklud ta nga usaray ka grupo ang mihimo ining tanan. Labi na ining tawhana, oh. Kini siya. Kini akong itudlo ug akong i-enlarge ang yang naong dinhi sa screen. Tanawan ninyo. Ang built ining tawhana sa midagyod ni Mr. Goodshilly o ang maingon natong nangu sa pagtulis sa usa ka bangko sa downtown. Tanawan ninyo. Managsamara bisan pag nagmasya. Tutukin ninyo. Umaog yun ang belt, General Dumaging, sir. Umaog yun, sir. Para nako, dili kay maumao lang. Usar yun ning tawhana. Og suma sa blatters, gatong gipangkulikta. Dili lang sa mga police stations og substations. Lakip na sa mga barangay dinhi sa atong dapit. Doon tay suspect. Under surveillance na unta ni siya. Sa una pa, diha sa iyang pangita sa kadalanan. Dili lang usa ka dispatcher sa mga jeep ug taxi diha sa downtown. Sa pagka-pusher usap. Pero kilas gini siya. Kay may unconfirmed report tang nadawat. Kabay taas nga ranggo sa kapulisan. Nga protektor ining tawhana. Suspect sab ni siya sa paglugos ug pagpatay sa ilang silingan nga ginganlan og gunding. Karon, gentlemen, ning mga higayuna, at large ni siya og padayong gipangita sa atong mga kaubanan. May pasalig ang mayor sa syudad. Imuhatag siya og reward ni bisan kinsa nga makahatag og lead sa iyang nimutangan o makadakop nga buhi o patay ining tawhana. Kinsa na siya, sir. Kinsa na siya. Siya mao si Arturo Tacus Imbudo alias Turo. Mao na iyang full name, Arturo Tacus Imbudo. Kanang Tacus, apelyido na siyang inahan. Anak na siya niadtong drug pusher sab sa unang mga katuigan. Nga ginganlan og Fidel Imbudo nga napatay. Kay yunay rasab sa ilang mga sakop sa sindikato tungod sa pagbudhi ra pud ini. Ila gina ng linya, sir. So, gentlemen, kay ilado ning tawhana, dili mo maglisod sa pag-ila niya o gipasidan-an ko usab kamong tanang mga hipi o ang inyong mga sakop. Dili tiaw-tiaw ang kampanya sa kapulisan o sa gobyerno batok sa illegal drugs. And any police officer na nanambigit o protektor ini, sultihan o pasidan-an tamo na pumoy panahon sa paglayas
Mientras wa pa may bawi ang inyong kalambigitan ini, kay oras ka may bawaan nga involve mo, tago lang gid mo. Kay dili gid mi magpanuko sa pagpatay bisan kinsa ninyo. Ugos mo na ko, gentlemen. Sulbaro na to ning kasuha. Ang pagkidnap ni Mr. Wilmer Gutsili hangtod lang ugmang adlaw sa alas 3 sa hapon. Tangkod nga 24 oras gikan sa nitabo nga pagkidnap kaniya. Is that clear, gentlemen? Yes, sir. Yes, sir. Martinez, Yes, General Dumaguete, sir. kuha na ko ang attendance sa gipatawag na kong meeting sa mga hipi sa tanang stations o substations din sa syudad. Yes, sir. Ingon man sa kasikbit nga mga syudad. Yes, sir. May duha ka hipi nga wa makatambong og pipadalang og representative. Si Senior Superintendent Democrito Martel og ang hipi sa sunod na syudad. Si Gaudincio Amumungko. Kinahanglan mo explain sila within 24 hours for their failure sa pag-attend sa akong gipatawag nga meeting. Kumusta ang negotiation, Colonel Martel? Magkalagot, Congressman. Ano hinungdan nga mitawag ko nimo? Sa latest? Dili ko nila kaya ang pagbayad og 1 ka bilyon isip ransom money sa ilang amahan. Usa? Magkaan naman? Bilang na kaya nila? 500 million? Mas ubos pa yun, ana. Ubos na yun kayo. Ha? Pila man kuno mga tabangkuan na sila? 10 million ra kuno ilang kaya. Usa? Nangabuang sila? Ha? Gusto nilang patyo na to si Mr. Gutsili. Ay, na problema ko yun Congressman. Inanay nga nagkapupos ang oras nga gitagal sa regional director nako sa pagsulbat rin kasuhan. Tabangko! Sayon ra kayo na niya. Kaya di siya mao'y mangunay. Kahilas niya. Pasag na siya! Ay, unya Congressman, ako man sa'y magkabuang. Ahak! Tabangko! Tabangko! Ay, unsa may imong una-una, Congressman. Nagpaabot sa akong tawag ang anak ni Mr. Gutsili. Pila may final na ito pa kayo ng ransom. Kinalang madali tadayon ni aron dili kita magka-problema. Kalagot! Kita naman hinuon na problema ini. Kita mao'y nagunit sa katapusang alas. Tabangko na mga tawhana. Pila man, Congressman. 10 million ra kuno ilang kaya. Ha? Gihagit na nila. Kabwisit. Sige. 25 million. Sa musugot sila sa dili, katapusan na na. Kundi sila buhatag. Patya si Mr. Gutsili. Buisit! Ha! Congressman, mutawag ra ko balik nimo. May call waiting ko dire. Mutawag ra ko nimo balik. Bye. Pwe! Dad? Dad, in the door, Si, sir? si Bimilin. Dad! Dad, please! Open the door! Dad! Dad, what's wrong? Basta itong ako nadungog may nabuak din sa imong kwarto. Mahimo ba, Bimilin, ayaw una kong disturbo ha? Gusto kong mag-inusara. Please! But, Dad, nga naman nagikaw. Ang sanay tapo ni mo. Just leave me alone, okay? Leave me alone! Daddy. Ay naku huwag ka lang mangluod ng diretsyo na Evemeline Oil. Baka may mabigat lang ng problema si Rodolfo. Kaya gusto niyang mag-isa. Pero iya kong gisingkahan, Timandak. Dili ingon ini si Daddy. Dili siya ingon ini. Ay pagbigyan mo na lang siya ngayon. Hintayin na lang ang bukas. Basin hindi na siya masusuko. O magagalit di ay. Basin mo na siya magpangga na ko, te. Basin mo na siya magmahal na ko.
Buiset! Pa-explainon ko ni General Dumaging, suwa na ko pagtambong sa emergency meeting ngayong ipatawag namong mga hepe. Panuway, nadungagan ang akong problema. Tawagan ko balik ang anak ni Mr. Gutchili. Kung dili sila muhatag sa 25 million, mapugos kinig patay sa ilang amahan. Nagkasiguro kong doon na nakig-negotiate nila ni Sunny alang sa ransom ni Mr. Wilmer Gutchili nga ilang amahan nga gikidnap. Kung misugot pa nang si Sunny na magig-coordinate na mo, may posibilidad nga makuha na mo ang mga kidnapper ug maluwas ang ilang amahan. May nanawag na. Number kini sa anak ni Mr. Gutchili nga si Sunny. Hello? Yes, speaking. Si General Elpidio Dumaging kini. Yes. Sunny, may kami tawag ka. Unsa man? Nausap na ba ang imong huna-huna? Makikoordinate ka na ba namo alang sa kaluwasan sa imong amahan nga gikidnap? Good. Very good. May nakig-negotiate na ninyo alang sa ransom sa imong amahan? Maayo. Kinahanglan nga ato silang sakyan aron ato silang makuha ug maluwas ang imong amahan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.